Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Naman! Sa man imuha, uga nga pagkaon o uga nga love life? Uga nga pagkaon. Kay mas lami mang uga. Kay uga nga love life. Ngano man? Kay ganahan lagi uga pod. Uga ang pagkaon. Kay healthy man maka, busog man sa pagkaon. Uga nga pagkaon. Uga nga pagkaon. Ngano man? Pwede man mainom og tubig. Uga nga pagkaon. Naaman nga to ang mga adobo nga ang mga lami. Love life may uga. Awa na ayo. Uga nga pagkaon. Kay? Nga naman. Kaya lami man. Lami ba na uga nga pagkaon? Lami. Sama sa? Sama sa kanon nga uga. Kaya ayaw love life nga uga kay wagi ay tuwa na na.